daw nako. Daya orang naman dari kami na. Videoy ko. Videoy ko. Parang kahapon na kaayo. Tinaw man. Tinaw Hapon manghapon. kaayo, ana. Parang nakahapon. Uli na ta. Kaya manihapon na tayo kahuman. Dari kami sa kadagatan. Kabalian na ni I love kabalian. Nami diri sa kabal. Lami diri ang kuran mo. Kamu mo ganun siwol sa luna. Oh. Amo balitaw. Mura magnaadyo. Baganina. Diri ang kaon. No? Oh. Daya diri og loto. Sunod na ito diri loto. Nangoy tugnaw. Ano man ni ansan ang mga tanawa. Bongga. 1 minute.